Digital payments sa mga tindahan sa merkado publiko sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang mga transport groups gilusan. Ano ang report? Mismong sa Lapu-Lapu City Public Market, habig sa may GY de la Serna Street, gipahigayon ang launching sa Paling QRPH Plus. Ang Paling QRPH usa ka programa sa Department of Interior and Local Government ug sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga gitumong aron ma-maximize ang paggamit sa digital payment. Kay halos tanan may mobile phone naman. Masayo na unya ang pagbayad sa mga palaliton sa mga gagmayng tindahan sa merkado ug sa pagbayad sa pliti sa mga pampublikong sakyanan pinaagi sa QRPH initiative. Si BSP Deputy Governor Bernadette Romulo Puyat may pasabot sa kamahinungdanon nga makaabli og transaction account. The more you use your digital payments, nakikita yung transaction history nyo, nakikita yung score nyo, pwede kayo umutang na kahit na walang collateral. Ang Lapu-Lapu City ang labing unang dakbayan lukop nasod nga nakapasar og ordinansa kabahin niini. Gani sukad giaprubahan ang ordinansa nga giduso ni Konsehal Annabeth Quezon ug ni Konsehal Climaco Tatoy sa Committee on Market niadtong Oktubre 7, 2022 kapin sa 400 na sa 700 ka mga vendor sa dakbayan ang Paling QR ready. Apan 300 pa lang sa kapin 3,000 ka mga drivers ang may transaction account. October ready na sila, tayo ang medyo natagalan. So, we want to apologize na kami yung na-late pagpunta dito. Atol sa launching kaganiha, ubay-ubay usab sa mga customers sa merkado ang nadasig nga mag-abli og transaction account aron magamit sa digital payment. May pipila usab ka mga manindahay ang alerto aron dili mabiktima sa scam. Okay ra pud to pero okay ra sa ni kay minus man. Makaabil man tag minus nga presyo ba. Okay siya, ma'am. Kaysa sa kanang Kaysa cash. Kay ang kanang sasakto nga sukli. Nayuban usay kanang watay sinsiyo tay kasukli kung cash ang ibayad mo na nga masit gid siya kay sakto lagi ang bayad. sa katuig kabalakan ma'am. Kanang mga scam. Kay nayuban nga mga yuog kanang number kay dili ko ni siya kakuha sa QR kaklaro. Pero dito murag mas scam na siya. Pero ako say na mga number di ko mohatag. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merodina, Balitang Bisdak.